mga binati o minahal ko matalom nun. Di ata karon guys sa DBP mga Sin City nganuan adono tay gisulbaron nga problema about sa chiki guys niya kuan today di ay is kuan kanang October 9, 2023 Eco PP at your service matalom nun. Okay, musoda tao niya kuan salaman ta kay mauni kuan guys kanang atong sulbaron nga problema para mas hamloy or mas hapsay ang dagan sa ato ang i-deposit diri nga chiki guys. Okay, mauni guys ang ato ang update diri sa Maasin City DBP branch diri sa Maasin. Okay, musoda ta guys niya iniguman muli na po ta ngadto sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business dito sa among lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang hinahanglan og mga investor, nang hinahanglan og mga negosyante. Eco PP andam motabang sa lungsod o mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.